Sa unang higayon, nagpahigayon og fumigation o disinfection sa Cogon Market ang syudad, ilawom sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy, Miyerkules, Hulyo 9. Nangulo sa maong kalihukan ang mga personay sa City Health Office, uban sa City Economic Enterprises and Business Development Administration, pinanguluhan sa General Manager nga si Atty. Marian Ragas. Tumong sa nasangpit nga fumigation nga mawala ang mga nagkadaiyang mga peste nga makakontaminate sa mga produkto nga gibaligya sama sa karne, isda, utanon ug uban pa nga mga pagkaon nga posibleng hinungdan nga mataptan og sakit ang mga mamalitay. Dumduman nga niadtong adlawng Lunes unang nagpahigayon og fumigation dito sa Carmen Market ug mismo sila ni Mayor Clarix ug punong barangay Renier Joaquin Kapkik Uy sa barangay Carmen ang nangulo uban sa presensya ni City Health Officer Dr. Rachel Dilla. Lakip sa miabag sa fumigation ang kapulisan sa Cogon Police Station ug mga personahe sa Roads and Traffic Administration. Luwas ug limpyo nga mga produkto ug limpyo nga merkado nga ikapasigalbo sa katawhan sa Cagayan de Oro ang gipanlimbasugan ni Mayor Clarix nga mapatuman sa iyang administrasyon. Kauban sa cameraman John Cañete and John Neri, Annabel Recalde alang sa City Hall News Update.